Lucas Kapitulo 6. Karon nahitabo sa ikaduhang adlaw nga igpapahulay nga siya minglata sa mga katriguhan ug ang iyang mga tinun-an nagpangutlo sa mga uhay ug nagpangaon sa mga kinusukuso sa ilang mga kamot. Apan ang uban sa mga Fariseo nag-ingon, nganong nagbuhat kamo sa supak sa kasuguan nga pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay? Og si Jesus sa nagatubag kanila miingon, wala ba ninyo mabasa bisan pa ang gibuhat ni David sa gigutom siya og ang mga kauban niya? Naunsa nga misulod siya sa balay sa Dios og mikuha og mikaon sa tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios. Og iyang gihatagan usab ang mga kauban niya nga supak man sa kasuguan ang pagkaon ni adto kundili sa mga saserdote lamang. Og siya nag-ingon kanila, ang anak sa tawo Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Og nahitabo sa lain nga adlaw nga igpapahulay nga misulod siya sa sinagoga og nagtudlo og may usa ka tawo didto og ang iyang kamot nga tuo kuyos. Og ang mga eskriba og ang mga Fariseo nagbantay kaniya kung pagaayohon ba niya sa adlaw nga igpapahulay, aron sila makakaplag og hinungdan sa pagsumbong batok kaniya. Apan nahibalo siya sa ilang mga huna-huna, og siya miingon sa tawo nga may kamot nga kuyos, bumangon ka og tumindog sa taliwala. Og siya mibangon og mitindog. Og si Jesus miingon kanila, ako mangutana kaninyo, uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat sa maayo sa adlaw nga igpapahulay? Kun ang pagbuhat sa daotan, ang pagluwas sa kinabuhi, kun ang paglaglag ba niini? Og siya mitan-aw kanilang tanan, og miingon sa tawo, tuy-ora ang imong kamot. Og siya nagbuhat sa ingon, og ang iyang kamot hing-ulian nga maayo sama sa usa. Apan sila nga puno sa kaligotgot, og na nagsinultihay ang usa og usa kung unsay pagabuhaton nila kang Hesus. Og nahitabo ni adtong mga adlawa nga siya miadto sa bukid sa pagampo, og didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Og sa pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an, og nagpili gikan kanila na 12 nga ginganlan usab niya og mga apostoles. Si Simon nga ginganlan usab si Pedro, og si Andres nga iyang igsuon, og si Jacobo, og si Juan, og si Felipe, og si Bartolome, og